Okay, karon kami sa ila ni Judith. Sa iyang mama ni Judith ay magkuag kanding. Ante, ang ka-cute. Oh, para bang mata ah. Judith. Ako si Ah, anak po ni ante. Di man daan wala. Ah, wala pa siya anak ng ante. Ganahan siya sa bata, guys. Nanganding bata. Arang kanindot ang buhok ang bata. Murag daga. Ante, black. Isang buhok. Murag murag gitina sa mga. Oo. Hello. Hindi ora ba. Intan. Tana sa kasmarak niya. Pili ka ha. Gusto yun dugtinoon. Dami yan sa mga kulong. Arang gumadap kasi banit na lang na. Badji? Mm. Badji? Yan ang kanding di ana. Nana gigujud na. Okay, moadto sa mi sa tubod nila ani. Karon di ana pud mi sa ilang tubod. Abe, lilion na to. Ilang atabay. Cellphone. Hallelujah. Oh, no. Oh, lalay, lalay, grabe. Yung source of kanang panglaba, day. Lalay, lalay, itsara. Bahala adlo ka, Ginoo ko. Gamusa dag ko dito. Ay, hallelujah. Di ka malubog. Kuyawa man eh. Ano rin mga og pangkaligo, eh. Ang imong ag-anak. Katong Uy, isa ka kanding na ah. Yay! Lami ra magtubo oh. Tambakan. Ay! Hala, Edwin, dali tabag. Ay, ginoo ko. Ang buto lang yun. Taon duha, pagpanganak duha. Oo, duha. Uy, ginoo ko. Namatay. Ijara. Dia sa auntie. Ha? Duniti sa lab. Inday. Yan na kanding. Duniti rin. Ah, may dunitan. Ang kanding. Oh, ang kanding di ay. Pastilan mo ta kalima oh. Be, ama ah. Okay. Ade. Day. Bet. Bet. Wen. Eh, arsahan na Wen, karon di magbira-bira. Ana ara pa, ana ana. Yeah. Inga galing ma. Kani ko nung kanto 65 ang hatag. Ano mo? Bali 45 ang hagyong 45 ko. Eh, pakapin pen. Ala na ikag siga nga anti dani. Dingin sa musugot maghapon ni nga dapon. Ala oy. Maring, salamat. Bukid ron. Tanan. Eh. Tuan na gikarga na. Yay! Me, ana uban man jud kami. Ning ning tawag sa isang igsuon. Ha. Baji ni. Hala, baji man day ante. Katong dako. Diya kari laki. Pwede mangita pagturo. Aw laki man day pud ni ante pero ang kadto pagkastahan na laman to. Unsa man ihawon nimo or bahoyan? Maayo pala big. Aw, ihawon din na. Ante mangita na lang og kuan wadji aron mo sanay. Agay agang jacket wen. Ito ban. Idaw pa pa, idaw pa. Ayaw, kay magkuha na siya. Siguro na tagsagbot na, magdatag sagbot. Ah, kuha na. Ayaw, ayaw. Awayon ayaw. Iyang gisungag. Oo, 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 oo. Ibutang sa. Uli na me. Bantay ha, basag. Uli na me. Naabot na me. Naabot na mo dito ng kanding. Yan na me. Ato na sa kuan lang kang Auntie Mary ng tambis. Iyahan na ni Auntie kaw. Ay, love, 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 love. Langga ko, love, love. Ate ko, love you. Ay, busing. Tal, maju to. Ante. Ha? Asa? Ay, GR na. Ay, ante! Maju to. Ang sexy, ante. Manoy. Maju to. Aning Manoy. Eh, Manoy na. Hindi na yan. Hallelujah, hallelujah. Uno-uno na tanan. Tadadadang. Iya. Wow, ijarag bibingka arang dako asliki. Woo! Gikan ni sa takong si Ante Pina ni ba? Ante! Ay, Ante! Eh, majong udto. Ante! Ang ante. Abot na gikan dito sa kuan. Dugwagan. Kang salamat. Oh, sugago na kamay.